Ang gihangyo ni Santiago ug ni Juan. Marcos Kapitulo 10, 35-45. Miduol kanya si Juan ug si Santiago nga mga anak ni Zebed ug Mingon, magtutudlo, may ihangyo anta kami kanimo. Mitubag si Jesus kanila, ansa ang inyong ihangyo kanako? Mingon sila, kon maghari ka na didto sa imong gingharian, palihog palingkura kaming duha sa imong tapad, ang osa sa imong tuo, ug ang osa sa imong wala. Apan mingon si Jesus kanila, wala kamo masayod kon ansa ang inyong gipangayo. Maantos ba ninyo ang kasakit nga akong antuson? Ug maagwanta ba o sab ninyo ang kalisod nga akong pagaagian? Mitubag sila, oo, mahimo namo. Mingon si Jesus kanila, tinuod. Maantos ug maagwanta ninyo ang mga kalisod nga akong pagaagian, apan dili ako ang mupili kon kinsa ang mulingkod sa akong tuo o sa akong wala, kay may gitagan-an na nini. Sa pagkadungog sa napulo ka sumusunod sa ilang gihangyo, nasuko gayud sila kang Santiago ug kang Juan. Buo sa gitawag silang tanan ni Jesus og giingnan, nasayran ninyo nga ang mga kadagkoan nining kalibutan may gahom sa pagmando sa ilang mga ginsakupan ug sila ang magbuot kon ansa ang ilang buhaten kanila. Apan dili ingon nini ang angay kaninyo. Kay kon kinsa kaninyo ang gusto nga mahimong gamhanan, kinahanglan nga mahimo siyang inyong sulugon, ug kon kinsa kaninyo ang gusto nga mahimong pangulo, kinahanglan nga mahimo siyang ulipon sa tanan. Kay bisan pa gani ako nga anak sa tawo wala mo anhi dinhi sa kalibutan aron alagaran, kondili aron mo alagad ug muhatag sa akong kinabuhi sa pagtubos sa daghan nga mga tawo.